Welcome to our channel. Today we're going to have our second episode titled The Sin That Can't Be Forgiven o ang sala nga dili mapasaylo. Atong diskubriyon kung unsa ni nga sala nga dili gyud mapasaylo. Gani daghan nga mga katawhan nga dunay sayop nga pagsabot mahitungod ani nga topiko. Ang ilang gituhuan nga ang sala nga dili mapasaylo mao ang mga grabe nga sala nga ato mabuhat sa ato kinabuhi. Gani daghan ang nagatuo nga ang murder o pagpatay usa ka sala nga dili gyud mapasaylo. Apan atong tanawon ang balaang kasulatan. Sa dihang maabot ang kalibog sa atong kinabuhi, kalibog sa pagsabot sa mga pulong sa Dios, balik kita sa balaang kasulatan. Kung atong tanawon sa Old Testament, dunay mga katawhan sa Dios nga nakabuhat og sala nga pagpatay o murder apan sila napasaylo. Okay? Usa ni ana si Moses. Katong basahon ang Exodus 2:12 nagaingon, og siya mitan-aw dinhi og didto og sa diha nga nakita niya nga walay tao iyang gipatay ang Ehiptohanon ug iyang gitaguan siya sa balas. Si Moses nakapatay. Apan kung atong tan-awon ang kasaysayan sa iyang kinabuhi diya sa balaang kasulatan, siya gipasaylo o gani siya gihimong usa ka leader sa katawhan sa Dios. Adto na usab kita sa lain na pud na example nato. Si David sa 2 Samuel 12:9 nagaingon, ikaw nagsamad kang Uriah ang Hitihanon pinaagi sa pinuti og nagkuha sa iyang asawa aron maimong asawa og gipatay mo siya pinaagi sa pinuti sa mga anak sa Amon. Gani kani nga pagpatay ni David kang Uriah usa ka kaning grabe nga paglipot niya kang Uriah parang makuha lang niya si Bathsheba, ang asawa ni Uriah. Kay si Uriah katong pasahon ng ang balaang kasulatan, usa sa mga loyal na sundalo ni David. Apan kay naibog man si David sa asawa ni Uriah, unsa iyang gibuhat, iyang instruksyonan ang iyang leaders kasundulan nga ipabutang si Uriah dito sa front line, dito gyud sa pinakainit nga dapit diin dito ang gubat og tinigbasa grabe. Og namatay si Uriah og nakuha ni David si Bathsheba. Si David nakapatay. Apan kung atong tanawon ang balaang kasulatan, si David naghinulsol, nangayog pasaylo o siya gipasaylo sa Dios. Nan, adto ta kang Peter. Ang sala ni Peter, grabe pod. Ngano? Iyang gilimod ang iyang manluluwas. Iyang gilimod o ang atong manluluwas. Matthew 26:74 nagaingon, unya misugod siya pagpamalikas og sa pagpanumpa nga nagaingon, wala lagi ako makailan ni anang tawhana. Og diha-diha mitugaok ang manok. Kung atong tan-awon, ang sala ni Peter usa ka dako nga sala. Grabe
nga sala. Kay ang iyang gilimod dili lang ordinaryo nga tao apan ang manluluwas sa kalibutan. Apan si Peter gipasaylo ni Ginoong Hesus. Kay nagasaad man ang 1 John 1:9. Kung isugid ta ang atong mga sala, siya kasaligan o makatarunganon. Nga tungod ni ana, mupasaylo siya sa atong mga sala nga magahinlo kanato gikan sa tanang pagkadili makatarunganon. Unsa daw? Kung isugid nato ang atong sala, bisan unsa na kagrabe nga sala, ma-murder man na o paglimod o pagpanapaw, nagsaad siya nga siya faithful to forgive our sins. Siya matinud-anon nga magpasaylo sa atong sala. So duna na ba mo'y idea kung unsa ni ang sala nga dili mapasaylo? Kay atong review ang kinabuhi sa uban mga katawan sa Dios nga nakabuhat og grabe nga sala, apan atong nakita nga sila gipasaylo sa dihang ilang gisulti o gisugid. Gani ko atong tanaw ng balang kasulatan, nagsaad pa ang Dios nga sa dihang pasayloon ta sa atong mga sala, dili niya na pagahinumduman. Hebrews 8:12 nag-ingon, kay ako magamaluluyon sa ilang kalapasan, og ang ilang kasalanan dili ko na pagahinumduman. Opposite ka sa ato, di ba? Mupasaylo man ta, apan sa diyang mabikil na puta sa lain, nga higayon, atong hinumduman ang sala nga atong gipasaylo nga nabuhat sa atong silingan, sa atong igsuon, o sa mga tao nga palibot nato. Apan ang Ginoo di ay, ang Dios o si Ginoong Hesus, sa dihang siya mupasaylo, iya kaning kalimtan o dili niya pahinumduman. Actually, God needs to do a miracle for that to happen. Ngano? Ang Ginoo kabalo sa tanan, dili siya pwedeng malimot. So magbuhat siya mirakulo sing una-una, parang dili lang gid na niya madumduman ang napasaylo na nato nga mga sala. Inana kaayo ang atong manluluwas. Inana kaayo ang atong manalalang. Sa Micah 7:18-19, nagaingon, kinsa ba o Dios ang usa ka Dios nga sama kanimo, nga makapasaylo sa kasalanan o mupaagi lamang sa mga kalapasan sa salin sa iyang panulundon? Siya wala magapabilin sa iyang kasuko sa walay katapusan, kay siya nahamuot sa mahigugmaong kalulot. He forgives and He's merciful. Siya magapasaylo o magahatag kanato sa kaluoy. Dugang nga teksto. Sorry, sayop na diya sa tong slide, ngayon makita sa screen, dili na siya Micah, atong taga-correction on niya. Siya magabaton pag-usab og kaluoy kanako. Siya magayatak sa atong mga kasalanan og isalibay mo ang tanan nilang mga sala ngadto sa kahiladman sa dagat. Pagkatahom, di ay kung ang Ginoo mo pasaylo sa ato. Sa diyang makaadton ta sa langit ng puloy-anan, dili na ta maulaw nga magdungo-dungo, agoy, basi madumduman na si Ginoo ang akong mga sala. No! God forgets once He forgives. Dili og dili na gid niya madumduman pa ang atong magkasalanan. Kay Hebrews 8:12, dugang nga assurance, kay ako magamaluluyon sa ilang kalapasan, og ang ilang kasalanan dili ko na pagahinumduman. Ato na lang naisgutan ganina. Karon, balik ta sa dakong pangutana. Unsa man di ay ning sala nga dili gyud mapasaylo? Kay ato na mga nakit-an nga ang atong mga patriarchs sa Old Testament, sila nakasala og mga sala nga grabe,
apan sila gipasaylo sa Ginoo. Well, adto ta sa balaang kasulatan sa Matthew 12:31. Nagaingon, busa sultihan ko kamo nga ang mga tao pagapasayloon sa ilang tanang pagpakasala ug pagpasipala. Unsa daw? Tanan pagpakasala, tanan pagpasipala, pasayloon. Apan ang pasipala batok sa espiritu, dili gayud pasayloon. So dirita mo focus sa last na statement. Apan ang pasipala batok sa espiritu, dili gayud pasayloon. So sa dili pa nato na pagahisgutan, ato sang tan-awon og dapat mahibaw-an kung unsa ang trabaho o function sa Holy Spirit sa atong kinabuhi. Atong tan-awon sa balang kasulatan, unsay giingon mahitungod ini. John 14:26. Apan ang manlalaban, ang Espiritu Santo, nga sa akong ngalan igapadala sa Amahan, siya mao ang magatudlo kaninyo sa tanang butang. Unsa daw? Siya ang magatudlo sa ato sa tanang butang, og magapahinomdom kaninyo sa tanan nga akong gisulti kaninyo. Well, mutatawon sa magisulti sa Dios kanato, naa sa Bible. Unsay atong natun-an sa Bible, ang balaang espiritu magatudlo kanato o magapahinomdom kanato. Mao na ang unang trabaho sa balaang Espiritu Santo. Adto ta sa ikaduha. John 16:13. Inig abot sa espiritu sa kamatuoran, nga mao ang balaang Espiritu Santo. Kini siya mao ang magatultol kaninyo ngadto sa tibuok nga kamatuoran. Unsa daw? Siya ang magatultol kanato ngadto sa tibuok, dili uban, dili gamay lang, apan tanan nga kamatuoran. Asa ning ang kamatuoran? Anaa sa balaang kasulatan. Anaa sa balaang kasulatan. So balik ta, ang unang trabaho sa balaang espiritu, number 1, magatudlo og magapahinomdom. Number 3, magatultol nato ngadto sa tanang og tibuok nga kamatuoran. Gani gikasubo nga daghan sa ato ang dunay oportunidad nga makabaton o makasabot sa kamatuoran apan nagdumili kita. Nag-ingon ang Hosea 4:6, ang akong katawhan ginalaglag tungod sa kakulang sa kahibalo. Nganong kulang ang kahibalo? Tungod ba kay walay available na kamatuoran? No. Tungod kay imong gisalikway ang kahibalo. Igasalikway ko usab ikaw. Gani ang Proverbs 28:9 nagaingon, kadtong nagapalingog-lingog sa iyang igdulungog gikan sa pagpamati sa kasuguan. Bisan ang iyang pagampo mao'y usa kadulumtanan. Sa dihang ako ning nabasa nga text, ako nahadlok nga basin ang atong mga pagampo kutobra sa siling, kutobra sa alkuba. Kay gani tataw ang balaang kasulatan nagaingon, kung ang kamatuoran nga gipahinomdom sa Dios, hilabi na ang kasuguan sa Dios. Kaya nag-ingon na Ginoo, if you love me, keep my commandments. Kung ato kaning dili nato kinitagdon ug atong ilingiw ang atong dalunggan kung makadungog ta mahitungod ini, nag-ingon siya ang atong mga pag-ampo dulumtanan. Well,
Adto ta sa lain nga function o trabaho sa espiritu. Apan sa dili pa atong review ta, aron di kita malimot. Number 1, magatudlo o magapahinumdom sa pulong sa Dios. Number 3, magatudlo kanato ngadto sa tanang kamatuoran. Magatultol, sorry. Dili magatudlo, magatultol. Og maggiya o maggiya. Ang ikaapat, sa John 16:8 nagaingon. Og inig abot na niya, iyang pailhon ang kalibutan mahitungod sa sala ug sa pagkamatarong ug sa hukom. Unsa daw? Ang lain nga trabaho sa balang espiritu mao nga pailhon kita sa atong sala. Convict the world of sin. Iya tang kaning bitong natin gibuhat nga sala. Then we feel uncomfortable. Murag uncomfortable ka, murag kunsigoy nagabuhat ko sala. Kana us trabaho na sa balang espiritu. Ang delikado lang kung makasala ta nga dili na ta makonsensya. Ato pa ang balang espiritu wala na nagapahinumdom kanato. So unsang ikaapat nga trabaho? Pailhon kita sa atong sala. Convict us of sin. So mao kani ang mga trabaho sa balang espiritu. Karon ang pangutana. Sa unsa man nga paagi atong mapasipala ang balang espiritu. Ako nagatuo nga duna na kamoy ideas yung unahuna karon. Kay ato nang natun-an ang trabaho sa balang espiritu. Ngadto ta sa sunod nato nga text. Sa Psalms 66:18 nagaingon. Kung sa akong kasing-kasing nagapamalandong ako sa kadautan, ang Ginoo dili magapatalinghog kanako. Unsa daw? Kung ang atong kasing-kasing nagapamalandong sa kadautan, ang Ginoo dili maminaw kanato. Mauna ang trabaho sa balang Espiritu Santo, pagkonsensya kanato. Gani ang Proverbs 28:13 nagaingon. Kadtong nagatabon sa iyang kalapasan dili mauswag apan bisan kinsa nga magasugid og magabiya kanila makadawat og kaluoy. Unsa daw? Unsay maagi makadawat as kaluoy that we can receive God's mercy? Number 1, confess. Di lang kutob sa pagsulti and forsakes og magabiya. Whoso confesseth and forsaketh, unang giingon sa balang kasulatan ng Igsoon, will receive God's mercy. So sa diha ang balang espiritu magapahinumdom kanato. Magakonsensya kanato sa atong sala nga nabuhat. Then ayaw gyud paglangay isugid kani. By the way, nagunahuna na mga unsa na may panatubag yapon kung unsa ang sala. Nga dili mapasaylo nga mo'y atong main topic. Well, dunay 4 or 4 steps nga maghatod kanato ngadto sa pagpakasala sa sala batok sa Espiritu Santo. Sala nga dili papasaylo. Okay? Mao na atong pagatan-awon karon. How can we commit the unpardonable sin? Base sa mga teksto, base sa mga example nga atong nabasa, base sa atong pagtan-aw o pagtuon sa buhat or function sa Holy Spirit sa kinabuhi. Sa unsa man nga paagi kita magkabuhat niini nga sala. Number 1, sa dihang atong pagapalungon ang Espiritu.
quench the spirit. 1 Thessalonians 5:19 nagaingon, ayaw ninyo pagpalunga ang espiritu. Sa unsa man nga paagi, muni dako kay nga pangutan. Sa unsa man nga paagi nga atong mapalong ang espiritu. In what way can we quench the spirit? Atong mapalong ang balang espiritu kung atong isalikway og dili na to tagaan og pagtagad ang iyang trabaho pagtudlo og paghinumdum kana, pagpahinumdum kanato og paggiya kanato. Sa dihang atong nabati ang pulong sa Dios, sa dihang kita nakabati sa kamatuoran, apan supak sa atong kasing-kasing, atong ipakawalay bili, atong ilingiyo na to ang atong mga dalunggan sa pagpamati, kana atong gipalong ang espiritu. Sa dihang atong gipalong ang balang espiritu, pinaagi sa atong paglingog-lingog o paghatag o walay pagtagad o paghatag o walay pagtagad sa pulong sa Dios o pahinumdom sa balang espiritu. Atong gipalong ang espiritu. O sa kanunay natong pagbuhat niya na. Sino to isalikway, di ta murag palingog-lingog lang ta, murag unya na lang. Karon sa isa magkanisa kong buhaton kay dugay pa man Ginoo balik. Atong mabuhat ang ikaduha. Mao ang atong gipasubo ang espiritu. Ephesians 4:30. Og ayaw ninyo pagsakita ang Espiritu Santo sa Dios. Ni kinsa gikatimbrihan kamo alang sa adlaw sa pagtubos. Sa atong kanunay nga pagsalikway sa mga pagpahinumdom, paggiya o pagtudlo sa balaang espiritu sa atong konsensya, mga igsoon, atong gipasubo ang balaang espiritu. Quench, and then next, we grieve the spirit. Sa makanunayon na to nga pagpasubo sa balaang espiritu, may tabo ang ikatulo. Ato na yung batukan ang balaang espiritu. Acts 7:51 na gayon. Kanunay gayod kamong nagapakigbatok sa Espiritu Santo. Muabot ang punto nga sa sige natong salikway, sa sige natong pagpasubo sa balaang Espiritu Santo, ato na gid siyang batukan. Og ang ikaupat nga mahitabo mao na gid ang pinakadelikado. Kay ato na gid siyang isalikway. Hebrews 10:29. Sa inyong paghunahuna, unsa kalabi pa ka mabugat gayod sa silot nga mahiaguman sa tao nga magayatak sa anak sa Dios o magapakawalay bili sa dugo sa pakigsaad nga pinaagi ini gibalaan siya o magapanamas-tamas sa espiritu sa grasya. Sorry, may maragasapid atong dila ani. Sa dihang ato nagyong isalikway, i-despise ang Holy Spirit, mahimo na ng pasipala, batok sa Espiritu Santo. O kana ang sala nga dili mapasaylo. Mangutana, ang sala nga dili mapasaylo, sala ba ka nga di mapasaylo tungod kay wala pasaylo sa Dios? No! Ang sala nga dili mapasaylo, dili pasabot nga ang Dios dili willing mapasaylo, apan kita ang dili willing mudawat sa grasya o kaluwasan sa Dios.
Sa kanunay nga pagsalikway sa balaang Espiritu Santo. Kay ngano ang balaang Espiritu Santo ang gigamit o ang gamiton sa Ginoo pag-communicate sa ato, pagpakig-istorya kanato. Sa diyang ato ng putlon ang mao-mao nga pamaagi nga gigamit sa balang na sa Ginoo nga siya makasturya kanato, magatudlo kanato pinaagi sa balang Espiritu sa diyang ato na ginang isalikway. Mahimo na kanang pasipala batok sa Espiritu Santo nga sumala sa Matthew, sala nga dili mapasaylo. Again, akong i-repeat ni basig doon na pa mo'y mga misconceptions or mga kalibog. Ang sala nga dili mapasaylo, dili tungod kay ang Ginoo dili willing mapasaylo. Apan kita na gyud ang muingon, Ginoo, dili nako gusto mamati nimo, dili nako gusto mo dawat sa imong grasya o kaluoy. Kay atong gisalikway ang iyang minsahero nga maong balang Espiritu nga nagasulti, nagatultol, nagagiya, magatudlo, magapaila kanato sa atong mga sala. Ato nang gisalikway totally kana nga sala di mapasaylo. Ngano? Wala man nato gisugid. Wala na to giangkon atong sala. Kay ngano? Nakubalan na ang atong hunahuna. Nakubalan ang atong kasing-kasing. So ato ning i-repeat. How can we commit the unpardonable sin? Number 1, quenching the Spirit. Pagpalong sa Espiritu. Grieving the Spirit. Pagpasubo sa Espiritu Santo. Resisting, pagbatok sa Espiritu Santo. Despising, pagsalikway sa Espiritu Santo. Abi nimo, ang unang pagpalong medyo lisod. Medyo lisod, makonsensya pa ka. Apan sa kung imo na kanang mahimong batasan, nga sa matag higayon nga ang balang Espiritu Santo magapahinumdom kanimo. Unsa daw? Makubalan ang atong kasing-kasing, kasing-kasing o hunahuna. Nga kadugayan, ang sala, dili na sala sa atong pagtanaw o pagbati. Ako nang hinaot, nga dili nato palungon ang balaang Espiritu. Og magtagad, og maghatag kitag igong panahon, pagtuon sa pulong sa Dios. Kay ang pagtuon sa pulong sa Dios usa ka importante nga butang. Kay diha ang Ginoo makigsulti kanato. Og ang balaang Espiritu maga-enlighten sa atong unahuna, maga-danag sa atong unahuna, maga-pasabot kanato sa tanang kamatuoran. Asa ning kamatuoran makita? Anaa sa balaang kasulatan. Busa ako hangyo sa makausa. Spend time in reading God's Word. And every time you open the Holy Bible, always ask for the guidance of the Holy Spirit. Sa akong ginaingon, o sa ato natun-an ganina, nga ang balang Espiritu mao ang magagiya kanato sa tanang kamatuuran. Ang kamatuuran anaa sa pulong sa Dios, anaa sa balaang kasulatan. Ako nagalaom na kanina episode nakahatag og dugang nakahibalo nato sa balaang kasulatan. Hilabi na sa topiko mahitungod sa sala nga dili mapasaylo. But wait, ayaw sa og i-off ang video o i-close ang video. Ako naghangyo kanimo nga imo kani i-share ang maong na video. Kay sa imong pag-share, dunay tao nga malandagan mahitungod ini na issue. O sa makausa pa, by the way, don't forget to subscribe. Kay naa pa tay daghan nga episodes nga ato i-upload. Gani, next topic, medyo interesting. Magahisgot kita mahitungod sa balaod o grasya.
Usa pud kini kay importante nga topiko kay daghan ang wa kasabot og naglibog niini. Busa ay kalimti pag-subscribe, share, comment. Comment mo. Kung doon na mo'y kalibog, ipangutana dia, ibutang dia sa comment section, dia sa ubos. Kaya ato ng tubagon. O kamo na bulahan, i-comment po ninyo in taon. Praise the Lord sa comment section. O ayaw kalimot, muna pinaka-importante, i-like ang ato video. Okay, salamat kayo. May God bless you.